Hello mga ka-Inday Michelle, good afternoon. Ani ana sa buta karon sa karong utuha sa atong handumanan sa usa ka awit na nagauluhan sa kinabuhi sa matag usa ka nato. Dear handumanan sa usa ka awit. Ang nagpada sa iyang tukma karon mao ni si Inday Susana nga taga West Philippine Sea. Pero sa pa ko magpadayon sa akong istorya sa akong kinabuhi ug sa akong gugma sa akong uyab palihog tugtog sa kantang gaulughang gugmang giatay. Mao kini ang suliran ni Inday Susana nga gibuwagan sa iyang uyab nga si Undoy Uyong. Gugmang giatay, tukar diha.